Turn us, O God of our salvation, and cause thine anger toward us to cease. Verse 5, wilt thou be angry with us forever? Wilt thou draw out thine anger to all generation? Wilt thou not revive us again, that thy people may rejoice in thee? Verse 7, show us thy mercy, O Lord, and grant us thy salvation. Wala lang siya ni-appreciate sa kaayo sa Ginoo, admitted sa writer nga likod sa ilang pahiyom, likod silang pagserbisyo sa Ginoo, nangaluya sila og nagkinahanglan sila revival. Hangtod nga dili ta ma-revive sa tung pagpangalagad sa Ginoo, bati og laay gyud mga lagad. Kinsay nakaagi niya na? Kanabang bugat kay dad-o na tong kagulingon sa simbahan sa Domingo. Laay kay mo ampo, bati kayo makig-fellowship. Pugson man nato maglipayon sa church pero kumuot gihapon atong kasing-kasing. Hangtod nga dili mo work ang Holy Spirit sa isa ka revival sa imong heart, dry o gagyod ang pagpangalagad sa Ginoo. From time to time, kinahanglan tang ma-revive. Ug mo nay prayer nining psalmist sa Psalms 85. Daghag requirements sa revival, pero isa lang akong fokusan sa karon. Isa sa pinaka importante nga requirements sa revival, number 1, ang prayer. You know, ang tao nga tas og garbo dili man mo ampo. Ang prayer mo ni pagpangayo nimo guidance sa Ginoo, mo ni pag-surrender nimo sa Ginoo. Tanang submission nga buhaton nimo sa Dios, iagi man gyud nimo prayer. So ang Kristohanon nga dunay habit sa pag-ampo gyud sa Ginoo, usa ka Kristohanon nga nay insakto nga heart sa Ginoo. Otherwise, ang Kristohanon nga wala nagpakabana sa iyang pag-ampo sa Ginoo, taas og garbo ug walay disiplinado nga Kristohanong kinabuhi. Kung ingon ani man ang atong life higalegsuon, munay hinungdan nganong dry, meaningless ug defeated ang atong Christian life. Kay hangtod nga dili ka ma-revive, laay gyud mga lagad sa Ginoo. Nakinahanglan kag revival, prayer ang number 1. Isa lang ako i-highlight karon ang kanilang prayer. Sadang gihatag sa Ginoo ang Great Commission. Sadang before si Christ misaka sa langit, ingon siya, okay, panlakaw mo sa tanang kanasuran, isangyaw ang maing balita, bautismuhi sila, ug tanang gitudlo na kuninyo, itudlo po didto nila. Ingon din si Christ, pero ayaw sa mog lakaw, ayaw sa mog gawas sa Jerusalem. Pabilin sa mos Jerusalem, hulatan ninyo ang adlaw sa Pentecost, ang paghatag sa power sa Holy Spirit. So nang lakaw ang disciples, nisaka si Christ sa langit, ang disciples nang lakaw sa Jerusalem, nangita silang ilang kastanbayan samtang naghulat sa promise sa Holy Spirit. Ingon ang Acts chapter 1, nisaka sila sa upper room. Na isa ka kwarto nga part sa Jerusalem, didto sila nagstay for 10 days. Napulo ka adlaw, wala sila gibuhat. Wala sila sa nag-visitation, nagstay sila napulo ka adlaw sa pag-ampo lang. Pag-ampo. Uy, lisod biyaan og leader. Pagsaka ni Christ sa langit, unsay lang na-feel? Wala na tay leader. Unsay atong buhaton? Na sila sa distress, na sila sa discouragement, nag-question sila, mahimo pa ba ni nato? Kaya pa ba ni nato? Naabi persecution diri sa Jerusalem ug sa Rome. Nagpray sila sa upper room. 10 days. Nagpray sila for revival. Kung tan-aw nimo sa history, dinhi nagsugod sa pag-ampo nila sa upper room. Tungod sa ilang prayer, makita nimo sa Day of Pentecost, sa Book of Acts, ang rapid kayo nga pag-grow sa church. Mga dato nga mga tao ni humble down ug midawat sa gospel. Thousands and thousands ang gipangbaptize sa mga apostles. Powerful ang prayer, importante siya sa revival.